Na-rescue sa mga pulis ang ubay-ubay ka mga minor de edad nga naglatagaw 10 oras sa gabi sa lain-laing tambayanan sa Mati City, Davao Oriental. Gipangdala sila sa Mati City Police Station aron madokumento ug matambagan. Gipangunahan sa Davao Oriental Police Provincial Office ang operasyon kauban ang Mati City Police. Girumbo sa mga pulis ang mga internet cafe, park ug ubang lugar nga sagad ginaistambayan sa mga BATAN-ON aron masiguro nga nasunod ang curfew hours alang sa mga minor de edad. Subay sa ordinansa, kinahanglan nga naan na sulod sa ilang balay ang 18 anyos paubos gikan alas 10 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Gitugutan sa ordinansa ang kapitan, barangay council members, barangay tanod nga ipatuman ang curfew hilabi na sa mga lugar nga walay presensya sa mga pulis. Gitawagan dayon ang mga ginikanan sa na-rescue nga mga minor aron kuhaon ug ipahimangnuan sa ilang responsibilidad sa ilang mga anak. Matod sa Kapulisan, tingwa sa operasyon nga mapanalipdan ang mga BATAN-ON ug mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.